Suji suruh ya papa. Sige, manok basa may mga tumadatsi ha. Ito yung map sa Koan Park, mga tumodachi. Oh. Ang panganday ani kay Koan. Saan siya? Port of Kobe. Kawasaki Good Time World. Wag, ito yung itsura sa morning. Oh, mag-alas city pa oh. Kuan pa, alas 6, mag-alas 6:50. 6:50. Wala to. Oh, naghanap ko ano. Oh, langgam. Oh, sugay na. Follow the leader, follow the leader. Ana ba kay nagdungan? Inyoy na kuhi. Namitay na pa. Namitay. Si Starbucks. Hala, ang mga birds. Oh. Nice nila oh. Ala. Sagay na. Nagtuan sila. Di man makita tingalin ninyo mga tungdachi. Ang mga langgam. Yung mga langgam ay lumilipad. Unsa ka sila orasa? Dili ra dai kami mo inag. Hindi lang kami nag-ano dito mga tungdachi nag stay. Marami din oh, marami din. Tatlo kami dito. Dito kami natulog. Yun yung puti na sasakyan. Nagluto-luto sila mga tudachi. Nagluto-luto sila. Lahat ng breakfast, yan lang giluto. Dalawang babae. Taga saan kaan sila, no? Dalawa sila ay nagluto-luto sila. Kain tingay sila ng breakfast. Inyoy. Sa kailang giluto. Hi! Itong dagoy mga tumadak. Aro? Doko de? Kobe. Flower park ka. Sigaw yatsu. Ano Ano turo-turo huga ito. Turo-turo. Gusto ko. Gusto ko mag-try ng kon ba kanang mag-harvest o kanang apple ba wala na daw. Partida na natong dagoy mga tumudachi wala na ikuan. Wala na lamos ang importante na not brush ta. Ha. Bango na ba? Na umagang-umaga nagbuko juice ko. Nabili ko to sa Philippine store sa Pinoy Tambayan. Kari ako. All natural daw. All natural. Sabi siya. Yang coconut juice. Da. May baon ako diri mga tumadatsi saging. Saging wa. Lino. Saging nilung. Mana yung sinaro bahu. Bahu. Kan man ginamos ba? Alam lang mo ang kuan kutsara. Ginamos man butangan ako hipon og suka. May kusay pa. Kusa ko na ida jud. Bawo siya ko ang handa ko. Anda mo arsi? Suka. Yang ka. Iyo. Ari hugai na nung Ari hugai. Ari hugai. Ano? Turo-turo. Kaya pa mo wala ka dami ako. Saging wala tayo. Saging. Gusto lang ka. May ang breakfast. Ang saging merong yung kanon, bagoong. Nasa ni siya ikuan. Ginamos. Kahapon pa man ni ibabad ako. Kahapon pa diba? Ang kuan ang suka nanuot siya sa kuan. Sa saging.
Ba't sa wala ko? Oh, dito. Hi! Dito tayo sa kuan sa Eki ba? Ngita mig toilet mga tumudachi, mag-toilet mi. Nandito na pala tayo sa malapit sa Chinatown. Nag-start na tayo lakaw-lakaw. Nya, ka-toileton man mi. Ngita mig toilet na dito tayo sa sa Eki train station nila. Sa Kaigan Line. Kaigan Line. Nay ka na pa. Usikus tayo na nun. Napakaitawan na. Naa sa underground ilahang Eki. Ilang train station nasa underground. Buti na lang mga tumudachi ko siya kanang nagtaligsik-taligsik paghihapon pero kuan kanang misilak ng adlaw. Sumilak ng adlaw ng mga kamay-kamay ng mga bata. Nice kayo. Snarukrik. Saka na siya, no? May tiil. Merong tiil. Merong kamay sa bata. Bata rin. Nani, sorry pa. Ashi to. Te, aru ya. Kodomo, no? Kore? 子供やな。 そういうのすごいの。プラスタルでり。Pag 生まれて赤ちゃんの Wah, 2000. 2000年 Oh. Kuan siya sa 4. January, February, March, April. April 1. ちっちゃいな。 Chichay na, te. Ashi mo. Ipanganak siya 2000. Year 2000. Nya dayon July 20. Haro oh. Gamatay kayo ang tiil. Gamay kayo siya. Ka-cute oy. でもちっちゃいのでもってあんなちっちゃいんや。 No? Munansay na tana. Kodomo. 2000年やでもう21ちゃう。 Mo nijuichi na. Ulo. 2000年やから今21年やろ。2021やで。 Karon mga 21歳や。 mo 21 years old ang tag-iya aning mga tiil ug kamot no. Yawa ani uy. Mga 21 years old na sila ang ilang mga edad karon. Lah, may bagting. Saan ang bagting? Toilet na ay. Ngita sa mig toilet mga tumudachi. Tapos na tayo nag-toilet. Buti na lang pinapasok kami sa kuan. Ha? Buti na lang pinapasok kami sa stop ba? Bait. Kasi yung toilet nila nasa loob. Sa kuan ba kailangan mo merong kuan. Merong ticket. Start na tayo lakaw. Doko pa. Doko kara. Naghingal nung kura. Labang ta. Doko. Wakarang na ta. Ikuli daw ko na mo. Wala na may kabalo asa dapita. Koko no. Noro ka. Hayro ka. 入ったら結構港町電車の Oh. あれ動いてる。 Oh. Uli ba? Diri na lang mi balik. Pasok mi sa kuan ni. Agi magud mi sa pikas. Agi anan katong among gisudlan. Wa mi ni gawas dito. Lain among gigawsan ba? Family Mato no Chikaku. Yung ilang iki oh. One ilang iki. Nasa underground ilahang kuan.
ilang mga train. Oboy timas ka. Oboy terok ka. Ha? Wala pang masyadong tao kay kuan man. Kanang sayop pa. Wala kay kuan pa siya. Alas 9 kapin pa man tingali. Nya mag-open diri ang ilahang mga restaurant sa Chinatown is 10 a.m. Wala pa oh. Ngani kuan man ni siya. Mga bag. Ay, gihingal hinuon ko da. No. Kobe steak. Kobe steak daw ko na niyo. Mahal sa tinakain na. Oh. Kobe steak. Doko ka harap pa. Amo na ni ang straight. Suko, chow. Koreaiza, suko ka, iko. Wala. Mga udtoan ni mga tumodachi daghan nakainitaw din. Madam, librohan. Na, abutin na yun na eh. Aso ko yaso yan na. Nasi pa Jurassic dira oh. Jurassic Park. May Sondo Marche. Nice kay lang pa no. Mga antik. Pila no oh. Wala ka mahal eh. Kori kay Hachijuichi. Lambong ko pa? Hachimang. Di nakabaw. Mga sa lain lugar di ay siya mga tumodachi. Mahal ni. Ito carpet oh. Hello, mahal carpet eh. Miti pa. Kapito pa. Ha? Hello. Patakay na pa oh. Miti. Carpet. Kuri nambung. Ako mang? Hello, ako mang. Mahalo ako mang. Sa made in China siya. Pero ako mang mahalo eh. Kung sa Pilipinas mga 90,000 or kuan. 90,000. Kaya ang dili oy. Nang kapiso nambong kay nang jumang wa kay yung kuan mga hapit day 500,000 mga 400,000 kapin 400,000 nambong molo kasli pabuwak carpet rato oh my god chandelier nice kayong chandelier. No eating. Sarado pa. Ha? 50,000 peso. 500. Oh, 500 lagi. Tabi tayo na street pa. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like your friend is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will we live forever? And if I let you go, oh baby, I just
taekwondo. Hala, labang tado ko, papa. Kuko, kukurahin. Ciao, kuko. Masugo. Very. Grabe kayo, oh. Nag-shopping mo, Jai. Wala. Shopping. Uy. 7-Eleven, duko laking niya. Ang labad gila kung umangat mo datsi. Oy, ay dozo. Ha? 7-Eleven oh. Ako sa katawa, masad ko sa reaction ni Naro mga tumodatsi. Yan sa kadaghan na ba ni mo gipalit? Baroto ro kaayo oy. May na lang pang kuan ba sa balikbayan box natin. Kasi dito malayo kasi dito sa amin. Mga pila oras gikan sa amo ay. Mga 3 hours tingali ang dagan. Kunya nakapunta naman ta din eh. Bilihin na lang natin. Bahala ubos pira. No. Init na oh. Yay. Pero uwi na kami kasi wala na budget. Nahimo na siya kuan oh, kargador. Daghan na ko nung kay kog palit. Oh my god. Sige lang, panagsara bitaw no, mga tomodachi. Ha? Bugat daw ko no kay. Ay, dito na tayo. Hangak. Okay. Inita na oy. Grabe atong shopping. Shopping galore. Nawana na sura atong dagway. Isa. Pabarugon sa tamo ha. Grabe atong kuan ay sa Kobe. Akala natin hindi tayo makaano sa Kobe. Init. Ito oh, like this one mga tumodachi. Ito yung nabili na nako nga bag. Doon, bagsak presyo lagi na tumodachi. Sigbalik bagsak presyo. O na, ako na lang tagtangon kay ako aman ni ha. Ako aman ni. Wow. Init. Awa. Tanawa ang price mga tumodachi. Galing siyang kuan 1,000 ichimang yungseng. Ichimang yungseng man din. Ikuan na lang siya, mga sangsingin na lang siya. Usa kalapad og kuan, usa kalapad og pila man na siya sa piso ani ha. Kung ikuan nato kay mga 5-6,000 ni siya. 5 or 6,000 pesos. Pesos ses. Onya, ni baba siyang sangsingin at ibutang ala. Atong ibutang atsuy na pa. Atong ibutang sangseng guhakin yata yun. Kuan na lang siya. Kanang mga dili mga 1,000, 2,000 kapin. 2,000 galing sa mga 6,000. Nibaba siya 1,000 padung 2,000. 2,000 pesos. Wow, kayo. Wow. Daghan kay siya mga kuan, mga bulsa, mga tomodachi. Ito yun sa akin, dako. Kanya, ang mga ingani, 500 na lang siya. Galing siyang kuan. Tanaw na to. Lindot kayo ni negosyo, negosyo sa Pilipinas, mga tomodachi, boss. Kung napalang tayo money, dirita mo malit, bas mga kuan. Galing siya ka ng 3,900. Nice kain siya. 3,900. Kunya tag 500 yen na lang siya. Kuan 500 yen. Pero naman 500 yen mga
Kutsiga Tayo sa ha, ang 500 yen kay... Wala, stop pa eh. 500 yen kay mga 200 kape na lang. Ulo, kuyawa niya eh. Wala. Yani ba? Nice kayo no. Ana ba? Sling bag. 200 kape na lang siya. Hindot kayo niya inegosyo sa Pilipinas mga Tomodachi oh. Napa siya dash bag. Okay kayo. Pauwi na tayo mga Tomodachi oy. Wala na tayong kuan budget man. Bukas sad is kuan na nato, work na tayo. Sana makabalik pa tayo dito no. Mga next year na po sa makabalik dito mga Tomodachi. Nindot ilaag sa kuan sa Chinatown mga Tomodachi ko, marami kang pera. May na lang ni puno-puno nato sa ato ang kuan kanang balikbayan ba. Manasay gipalit si Naro hello. Mga kuan ang mga pagkaon. Sorry. Kamot. Ay daray. Ito kay Naro. Awa, pinagwapo siya. Oh. Brato na lang sa ni mga Tomodachi. Galing siya 8,000 kapin. Mga kuan sa tuwa, mga 4,000 na ni or 3,000 mahigit. Manibaba uguan. Sangsing na lang. No. 1.5 kapin. 1.5 sa peso. O, diba? Oh, hindi kayo. Mura pang sosyal. Taghan kay tag napalit. Okay mga Tomodachi, that's all for today's video mga Tomodachi. Hope nalipong sad mo sa atong video ron. Ataka sa day. Di na lang nako ihol ang mga among gipamalit mga Tomodachi, mga bag, kuan raman sad to, bag o mas unya mga pagkaon, mga kuan ba atong mga murag supaw ba. Oh. Okay mga Tomodachi, magkuan na may biyahe na may 3 hours papunta sa amin. Sige, matane. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye pa. Bye mga Tomodachi. Bye. Muuli nami. Mo Uli Ami nami. Ami Balik. Muuli nami. Muuli nami. Nami Damong nami. Ala. Muuli nami ba?